asa naman mo? Pumanay na ang mga trabahante diri, 14 karon. Kailangan makakuta ta. Asa nang pagmalit pagay ka? Na, bantay lang jud ka. Asa mo kauban? Pagdali na. Ang akong giingon gitudlo sa inyo nga koryo ha, to mga choreography na to, level 1, level 2, level 3. Lahi pa ang tip, lahi pud ang bayad. Asa na mo? Alang na. Mahuman gani ni karon pag wala pa gani mo nawa jud ta income ron. Asa na ka? Hello? Asa naman jud? Kabugay ani uy. Asa naman ni sila uy? Oh! Isang manmanay! Ano di ba ato sabot dapat karon? Muna siya. Muni Siyang kuan known to bugbigaw. asa man ka mga to? Dili na bagbugaw, Pocahontas. Ay, that is a code as a foco. Oo. Kamo karon kay February 14 na ikaw ha. Kubano nini mo. Ang bata pa makalinay. Ang ako ang performance niya mo. May daghang mga trabahante dapat Asa man makakota dapit? ta. Dito na nimo. Dito na nimo. Sa mga construction worker. Unsaon pagiling pag sulod sa pultahan unsaon ang buhaton? Ano lang? Di ayun na kuha jud lagi nagmaynaw ba? Pag sulod nimo sa pultahan dapat maakit na din ako pag ano. Kung saan magpaana eh, nani naman dyan akong Pag ana nimo pag ana gyud na manay. Ana. Sige daw, ikaw daw. Sige na ikaw. Pag sulod nimo. Tuk-tuk. Tuk-tuk. Doorbell to dito ano. Ting-ting daw. Ting. Sulod. Ayo panghadlok mali na gina. Katong pinaana ba ikaw ra gud ikaw i-try daw mas hawak pa nimo ano. Nag-joke na po. O ato bang. O ana mas hawak pa man na kini. Man ka kabalo uy. Di na ko Ay, kagay anak nay uy. Usaba. Perfect na ko manay. Okay na to, level 1 to. Pagsuban nimo sa level 1, paggawas mo na mag-anam ka na. Ana ang kana. Wala ning galit ko. Ana ang kuan. Anak ko. Extra service, sir. Oh. Or romance. Sige na, i-try. Dili ko ano kay Lord na ko sa mong simbahan mo I-try na ay simbahan. Try na lang ako. I-try. Dapat gusto man kay ka makabayad kasi mga utang. Kay 14 karong tingko ani sa mga basa. Gana ba kayo ta dili eh? Kaya pagsulot ting ana. Oh. Ting ting. Sulod. Ting ting. Surprise! Smile! Dili man. Pinanganga! Skimbot! Ana, oh! Pagdul ma! Pagsulod, dul! Pagduol mo, hunghong na katong pina extra service or romance. You want to Mali na! Mali na pud uy. Dapat conservative ka ka. Usa ba ka? 5. Pag romance, 5,000. Pag amo apil ka? Oh, adli ha. Sure! Iro na. Sure, nami recruitment agency. Ano mga iro sorry. Pawasag ko kibro mga ni iro. Mas iro man ikang naong. Wow. Kailas ni mo. Look at my face. I'm not dog. Ano? Dug. Ano sa? Dug. Ano sa mo din eh? Nami meeting. Ay, namugaw na buka. Excuse me. Inaana mo tanaw sa ako ah? Ikaw, dato na kayo ka na, mabugaw pa kayo. Yung pang bugaw, mga batik ignaw. Uy, excuse mo na ko ng trabaho. Kasi mo sukol, hanapin lang man ang mga bugaw dapat 1.5 yun, 150. Excuse me. Join na lang. Mga bago me, mga fresh me. Bago! Pero mura ba, karaan yung mga Excuse namong. me. I'm Una pa not, sa bawak yung tanduay. I'm not a new. Si Tanduay, uy, wala nagainom. Uy, wala na bisyo. Never na nagasigarilyo. Wala na inom-inom. Yes, to be Correct. exact. To be exact. What you are. What you are. Oh, hawa sagot. Usang mandali na ba ang mga to tagaan mo? Sila. Sabayan na Uy, lang dili ko mo. ano, abin mo na mo, batik mo. Level ko sa mga batik na wong. 5,000 nila. 5,000? 20,000. Sure ka? Ay mo ba ito pagsulod mo? Sulod mo pag katong sulod. Pagsulod mo ba? Ay, kaya ka katong pinaanak ko nimo. Uy, naman ko'y baan naman na. Ay, sus, ay makapalo. Mamili ka, wala kay 20 mil. Nako'y baan. O, nakasa mi. Nakasa mi manay. Di ba ginawa mo matured? Wow! Ang kailangan mga batan mga fresh. Dili, ang ano man na 20,000 ka.
Sila mo yung gipang buhok sa duming. Pangalan pa lang bati na kay Nawong. I-package na to. Say package day. 5 ka, 5,000. Na 5,000 ako. Amo Ikaw ah. kay payat 2,500. Ah, grabe. 520,000. Dili ko mo ka. Naku pa lagi yung... Basta Ay, gwapa man Ano, po. 20,000 man ni siya. mao man ang gipili man gud sa ano, sa Oh, customer. ginapili ang mga Ano? limpyo ug pangit, dili hugaw, dili Kasi gulo. limpyo, mas nakalimpyo man mi. Masugaw ka kay gadagan kag kuan. Sige mo. Dala kag kuan, balas. Ani ha? Oh. Ayaw mo pag-away na ito ba kay madaot na sa customer. Hindi man na mag-away. Ang sa ako lang. Pangit pa kay ko pa si Yaw darab. Ikaw- Dawa ka na 5 minutes kada ko na 5 minutes. Ayo ana ako. Ha? Layo. Dapat ang nahungat 500 ra. Ayun ana ako. Tama na wala ko. Nawala po ko. Ha? So 5,000. Ay 20,000. 20. Pero 20 na hinaw nga 20. 5,500. Okay. Sabay pa. Ay nang reklamo dia kaysa walay grasya. O sa una Sige mo, lang, sa una nimo. Tabay ganita. Tara na lang, Pagsulod ikaw yung sa naman room. na. Mag ano-ano, mag-line-line man mo anak ko kaysa babay. Ano? Sige na, bitanawon na ako yung line. Hoy, ayaw pagsabas akong ate. Oo, ha? lagi hindi. Wala, hindi ka balo Kuan. sa isin. Wala ko. Bantay lang ka kay bayaan no Hindi ka. lagi to kabalo. Tanan Dagang sa salat, iyo. gani Ikaw ko. bawal ang isa ka ayun na lagi. Wala magtinabangay na talito. O sige na, dalian niyo pa. Ayun tama na pa. May paning ice cream na Watay buutan. kwarta. Okay. Pagsunod sa portahan, mo naman na. Project! Pakita. Asay niyo mga paa. Ang paa. Di man ni ang paa. Paa na ni. Paa. Di man na paa. O, pa. Conservative. Okay. Project ang skin. Ana, tudon ako, ana, para Wala mo mapilian. skin. Tapos, ang nawong. Wala mo Nawong. Smile! Conservative. Smile! Smile down. Ang dili mo ko. Smile! Smile! Tapos, tantalizing eyes. Sabot kang tantalizing. Tagalog please. Kidat-kidat. Ay kidat. Ayo! Yes? Ay, Hello. Umain ka kuan, may gabi hapon. Pakit mga chicks na dala ka ron. Tapos, ay, wala na ako. wala naka-reserve na ba ning room? Ito ani kay, tagaan ka. Hindi naman ako ano. Ang akong gisabot sa isa, 20,000, 5,000, 5,000 ang isa. Kumuha na lang ang serado 10,000. Basta ang ano ani nga, ang 3 hours ani, Pila man ang dagan og 12,000. 12,000 ni! Na naman ni Kani? aircon, na yung aircon ni nana ni CR sa sulod, dala na tanan. Grabe ko kamahal po yung room, uy. Okay na gay ninyo kay hindi wala na siya aircon. Kuan lang ka, magbanig-banig lang, tapos tagaan ng kag-carton, 5. Muna yung 12,000? Kung mahal ang kuan karon, pulibog karon lodge. Pangita mo lodge nga karang dili pulibog karong February 14. Nindot taman na siya, wala siya electric fan, dili na siya magamit og kuryente. Karton lang, tagaan kag karton niya, wayan nagtira, mag 5. Wag Yawa, niya, anak, uy. ana. Uy, kidala ko Ano kay kay Joy. kay choice, kasi sirado ang mga kuan karon. O sige na naman sila, kato mga gibok na ko. Ah, okay naman. O sige, Erdo naman siya, kaya ano naman. tawagon na ako sila. Tawag ka tong... Unang sila ko isa. Mains! Ako na siya, ano nga. Ming! Dito na ako nigaan. Room 2? Room 3 na room 3. Room 3. Room 3 ka. Room 3. Isa yun. Si Minda ni? Uy, Diyos ko ng customer! Minda! Hala, nasakpan! Hindi. Hala, si Minda, ay, si Minda mo na yung gift. Kailangan mo na. Ano sa masaya? Ito mo, awang. Tagay ko tit. Ha? Tit, tagay ko ano? So, tapos magayani ka na ko ng Hindi na pwede, ay na lang, ganda ako nga, grabe, ay na lang. Ay na nagtip para wala gubok pa. 1-2. Ang dili, di mo to. Ako abing dili ang mabungkag, di ba? Dili, kani, ang dinawan to. Hindi na, boy, guro na, wag kang kitagaan. Basta magkaya, tukod diya karon dayon diretsyo, di pa mahuman ang kuwan. Sige ka kay, ba na ba ya? Sige ka, kay nagkuhan ko ba ya kag February 14? Sige na. Oo. Basta ha. Dili dili. Safe ni dili. Sige na dili. Dinari Ano mo. magkulungan sa baboy? Okay na kasi may lain. Wala na may lain lodge karon no. Hindi na masilipan ano? Dili lagi. Lagi maggusto. Dili wala. Sure Ano ka? privacy? Uy, Gani privacy lagi. Sure? Oo. Dili ano. Ang taon ha, dali-dalian niyo kada pa yung sunod lain. Sige, wait lang. Asa man yung ba din mo customer pa? Vanky! Kaya dito ang pikas room, layo ba ya? Ah, sige lang, ikaw na nga ano. Ha? Paano na Sama. natin? Ay, internet. Duhan na lang mo diri. Duhan na lang mo sinabi. Oh, si Vanky. Oo. Si Vanky. O diri, duhan na lang mo diri magkuhan. Usay duha. Duha mo diri magkuhan. Magtuwad-tuwad ko dagig. Upat mo diri, upat na mo diri. Say upat dili. Upat mo. Sige na, Minda. Kay wala nila Wala na ilas. lain ng lodge. Basta di ka mga kuhan. Sige, sunod Sa na. manigaring. So,
Kanya si pangutan. Wala man ibalay sa engkanto. Dito na, kasunod na. Mawaday ko ganay nga ning nawag ka. Ba, maning Naman awan yung yung bank may card karon din sila diri. na ni. Ay nako koy last. Ha? Dapat ko ilas. Isahon na natin ni tanan. Sige para mas. Puno din sila. Ayun sa Human na mo, kay Wala na. pud mi. Wala Di na human na ba mo kay na lain mo tira. Ko ba kay lalaki na human na kami duha babae wa pang lalaki. Itulungan na mo diri para maisara. Facebook mo dito para masigo mo. Pwede lang mo dikit-dikit dira ya. Pwede po kung di mo ganan sa iyong partner, mag-change gift ra mo. Yawa po na ni 1,000 uy. Di na isa naman, di na naman itanan kompleto naman ana CR dira. Mismo sa inyong higdan, pwede daw mag-CR dira. Danig tayo sa Sa ganding diri. Usan man, wa mo choice. Asa man magtira na sa sapat. Pwede ni atop oh. Sige na. Ay, sing, ayos na ako to. Tawag na ako to katuloy. Diretso na lang akong sulod. Oo, sige. Okay na mo dira, pagdali mo ano ha. Uy, nanay. Wala kami, bakit magdali? Uy, pagdali mo dyan. Ay, suba. Pagdali na. Tawag na ikatuloy. Isa man mo. Isa man ni. Isa man ni. Wala na sing. Chocolate! Ate, naunsan man po ka? Wala ko manuban ka ani nila. Mag-wifi. Nag-unsa ka diri, nag-unsa ka ganun mo sulod ka diri. Mag-wifi mi sa mong. Ay ko, Dili man maghimo og kuan mo, ay ko ina kay ko. internet siya. Ate, pagpatira mo ka. Tulo mi ana tulo. Ano man ni ana? Magpatira ka. Tulo. Magpatira ko kay tungod sa atong pamilya. Di ba kita gaati ng kwarta ka nung mag-inala ka? Kisa nagdala sa imo diri, kisa nagdala. Ikaw nagdala, ikaw na po nagdala. Si Manay. Salin ko diri ako ka. Ikaw na po nagdala sa ako igsuon. Ano man gud man na de module dito sa kuan sa in. Usay mujul-mujul lawi, mujul-mujul sa in. Mujul. Mujul purti ko abi ko nagdit-dit ka sa imo uyab ng customer man di ay. Ano mo ate? Nagpakauwaw ka sa tong abilido. Tama na. Si para ni sa akong pamilya ti ako gihimot eh. Buy ko, ha? Buy ko, pakita, asa na si Manay? Dito bugaw din sa pi. Di ko alam Ikaw. ni. Huy, asa lakaw? Dili ka. Dili. Pero dili kay ako gipasabnal ako murag bugaw. Ano siya? Kani. Ano siya? Uy. Kani na iyon sa kuha. Ingon ako si Minda nagsubo sa tuwa. Sa ang head. Ikaw di Ay, ikaw na minda. Sa Ano? ang head. Abi na kung outro po ka gibugaw. Gibugaw mo. Kami na bata. Na virginan mi. Bata pa ng duha. Ako ate. Bata pa ng duha, nganong ginanaon? Dapat kani mo gibugaw. Bata pa na. Oh, no. Dili ako ide, kay nanaon nito bata pa na. Pero ising sabtas siya ni ana magud siya sa inyo ana wala daw nimo siya ginapakaon. True. True. That is true. Because we all know that our family. We all know that our family is to stay together. What are you talking about? I don't know what are you talking about. I cannot understand. Don't speak. Don't speak aloud. Our Valentine's. This our thing. This meeting is For a our joke. family. Nakahila ko sa story. Oh my God. We all know wala na tayong kinakain. Kabalo ko pero dili ka na ang kuha solusyon para makakwarta ka. Daghan ang solusyon pwede ka mabantay sa atong lads. Solution? You know what is solution? Atuan ko na sila nung nang Think overthink, ate. kainana. Kabangay mo ate. Kasi maunsa na. Asa man Di ko kadawa, kinada ka. Asa ka? Kabangay di yun majijiran ka diya. Kahit tulo ka lang. Atuan ni kada man daan tagiya man taglad. Sa kaya tanganong ikaw pa man yun ang magpatira. Kabalo jud ka magpatira ko te. Oh, yan isulod man ka dire. Nag-manage lang. Janitor man siya. Oh, Nag-manage. di ana yung kon, oh di ana gina. Oh di ani nga, karon dayon. Uli lang ka dito. Uli lang mo dito. Sulod dire. Nakilak mo mo. Amo na Sulod dire. Sulod dire, dali. Di man ko goat. Goat. I'm not goat. Dira, sulod dira. Katong yung customer i-cancel na to, i-cancel to. Ikaw na touch yung story, ikaw ha. Mantay Bago lang na ko. I cannot survive in your story. Ikaw diri na nang ka. Sabay ka sa muod puyo na lang. Kay bata pa ni. Bata pa ni dito pwede yan. Ano siya? Ikaw uli na ka. Yo, nakaw na dito. Dagko kayo ang customer. Tawag din mo ito, nagtawag kay na naman kay kumpa. Ako rin kinihawa naman si Maniwa na titulisyon. What commission ko lang. O ako yung nakoy kung si Domingo o si Roger ang Unya patirahan ako ni Unya, unya nagtira. sa asa. Unya nagtira para Asa makakata tirangon? din. Ha? Asa tirangon? Kanaw, pwede na kanaw. Basta unahan ay siya. Iwit na to urag. Urag Kanding? sakit. Ha?
Basta ako dapat Tawagan na mo presyo. mo. Ako bala ang biro no. Si Roger Dumi. Ah, si Roger Sino, yan, panalo man. Panalo di kayo. Manager man to San Miguel. Nung nakadaw ang beat game. Ha? Nasig ka to ha. Ipaulo gina, ipain ina ng gwapa, tsura anak mangod, ha? Ah, sige, sige. Di na ako Tsuraan? maningil. Di ba kung makakatubayo kayo? Hindi na kay palungon man na. Kuan man na, di Palungon, Low in the dark, di buhok rin makita nila. Ah, sige. Manirot mo. Sige. Ato sa si Roger. Tawaga, ha? Ikaw di ka? Hindi ko eh. Ano man? Nalaksan man dahil ko karon di. Di kita. Okay pa man na. Ngayon kayo magbasa. Sa loyal kasi mo uyab ba na? Tara. Loyal lay.